and Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ramon, minyo ug may 5 ka anak. Tagadaan Bantayan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Dong Ramon, wa na biya tay bukas malungag din ay. Naningila sa day itong tindahan nga kung tangag dilata pag may aging simana. Kay ipangumpra na ko nun niya. Mo ba di? Kilang, mangisda ko ron. Mamasin ko basin daghan ako kuha ron. Saan nga, wam kayo ko yung nakuha nga isda god sa mga ngaging adlaw. Ay, mag-ampo lang ta dong. Basin pa day kung naan na ron. Mayon ta day. Mayong dagdagan tagkuha ron, pre, oy. Lagi pre eh. Ay wala yun may konsumo sa amo. Ay tabi tabi. Ni puting isda nga kuha na to sa mga miyaging adlaw. Lagi. Kung saon lang, kung magpirmi ni. Magkutman yung pamilya na to, anay. Lagi pre. Ampo lang taan eh. Na natay kuha ron. Kumusta man dong? Daghan mo kuha? Di kayo daghanday. Pero main nila ni para karon og ugma. Mabayaran sa ito nato katong utang nato dito sa tindahan. Ay, sagdi lang doon. Okay na na. At least ba, naakisawa, gyud. Ay, kapait ko na ng kinabuhis, pobre sa. Dong, Kung dato pa lang ko, di yung tamo maglisod nga akong pamilya. ay gud pagunahon na anak, uy. Igo na na ako nga. Ang akong bana, kugihan o buutan. Lydia. Nagkabala ka na eh. Maningkamot ko. Bahalag, mangingisda lang ko. Pero maningkamot ko nga mahatag na ko ang inyong gikinahanglan. Salamat, Dong Ramon. Gidad ang tamugsudan din eh. Salamat, ma. Way sa pa yan. Ramon nakabantay ko. Nihugo ka man og maayo ron. Unsa man na akay gipamati? Wa man ba? Sa kago na tingali ni. Uy, pahuway gud in taon ha. Ayaw sigig hunaunaan ang problema. Kay kanang problema, naaara gyud na solusyon tanan. Ma,
Kung wa na gani mo'y kaon, adto ami dito sa imong amahan. Ayog suluhan ang problemahan nimo. Salamat, ma. Nga naman eh. Mura man kong magapas ginawa. Day. Day. Dong, nasa mo ka? Day, kuha kong tubig dito paliubi. Ha? Ay, kadiyot. Sige, kadiyot. Ya, kumusta namang pamati ni mo? Arang-arang na, day. Ay, salamat taon. Kuyawan man tani mo eh. Noon sa di ka. Ambot nga no to. Di kalit mo lang to nga maglisod ko ginawa. Dong, Oh, anong nang naon ni mo? nabalaka ko ni mo. Kung saan naman lang simba ko kung may daw tang mahitabo ni mo. Di na ako kaya to. Day, way daw tang mahitabo na ako. May pagunaw na anak. Naa pa lang unta ti kwarta. Di magidunta ka ingon ini kahago ba? Kung matabaho na lang ka ko. Kung mo trabaho ka, kisa may mo bantes itong mga anak. Dong, Pasag di ko nga manarbaho para ninyo. Sa pagkakaroon, nagkinahalan pa nimo nga itong mga anak. Kay ang duha, bantayanan pa kayo. anya ikaw? Ay, ayaw lalagi kabalakan na ako. Pahuway rin ko ang ani. Maokira ko. Dong, Recorded by X Thunder Gaming. Sukad to na hitabo nga mura kog maglisod ginawa. Mao'y akong pagtuo nga ato na tong gabi una. Pero nausban pa gyud hangtod nga nagsigi-sigi na. Pero wa na ko gipahibaw nga akong asawa kay dili ko gusto nga mag-uol siya. Akong gitago nga akong gibati nga ingon ana kay di ko gusto nga hasta siya maproblema og apil. Unya, Kagrabe naman ang ubo ni mo, pre. nagibre. Wa kang pa-check up na, pre. Murag, pila naman nakadlaw. Isang taon kong kwarta para check up rin eh. Magkiningkita na tos pagpangisda na rin. Pertira man ang taong gamaya ni. Bayad pa biya tag-abang anis bangka. Mausa lagi. Pero, pre, kunaw na agyapon ng imong panglawas, pre, ha, kay lisod na. Si Bakog, unsa na unya na. Dako unya kadaot kumao. Pre, Dong, asan para sandok din his kanon? ha? Ang sandok sa kanon ba? Ikaw may last mi kaon. Huwag ko may bawday. Sabi ka may paw, uy. Nalimot ka di ni mo gibutang. Bago pagay kang humagkaon. Oh, nalimot man di ko day eh. Akadali, basta di mong nalimot, uy. Tingali ba malimot na sa kang asawa ko ni mo, ha? Lydia. Ano man eh. Mura magdihuot akong tukan. Pre. Uy, pre. Mura mo kang nanuspad, pre. Okay ra ka? Sakit akong tukan, pre. Ay, sure na, pre, uy. Pre, pahuway sa dia, pre. Ako lang saan eh. Pre, Pahuway, usakit tingaling maunsa ka. Pag-inom sa tubig, pre. oo, pre. Salamat, pre. Ramon? Ramon, ang sakit. Ramon!
Magduha na ko kasimana nga wa mangisda tungod atong hitabuha. Nagtuog ko nga madayunan ko ato. Ngayon na lang gani kay nabantayan na yan ko mismo sa kong asawa. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nga naman nga anhimang kong maglisod o ginhawa kung muhigda na ko. Posible ka nga nako'y sakit. Unsa magani? Ikaduhang pangutana, unsa makay posibleng hinungdan ani? Wa man ta ko'y bisyo pero nganong naama ko'y gipamati nga sama ani? Sa sige ka ni nagugunahuna sa problema? Posible ka nga stress ang hinungdan ani? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba nga magpa-check up agyud ko para ani? O naara mo'y pwedeng ikarekomenda nako nga tambal nga pwede na kong imnon aron sa pag-obserba una kung angay ba kong magpa-check up? Ikaupat o katapusan, unsa man nga mga butang ang kinahanglan akong likayan aron dili nimo trigger ang akong gipamati karon? Doon na ba say mga pagkaon nga angay na kong likayan o angay na kong kanon? Dili ba pwede nga mubalik ko sa akong pagpangista? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ramon. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kay padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema naa si Attorney Eileen nga andam og tagana nga mo tubag niya ng inyong mga legal nga mga concern. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw is mao sa ni akong natubangan karon, no? Train your mind to see the good in everything. Usahay man gud ang atong makita sa usa ka panghitabo puro bati. Pero wa ta kay balo nga kanang uban ba blessing in disguise nga nagay nindot pod nga inunta mensahe or kanang meaning ang mga panghitabo sa atong palibot. So we try to be optimistic, not pessimistic. So ang atong matatapo karong adlaw si Ramon. Minyo ni si Ramon, may 5 ka mga anak. Taga Daan Bantayan. Musta naman di ay naghan ko nga kaila sa Daan Bantayan. Si Bobot Yap, kabahog family. Daghan kayo kong kaila. So tungod sa kadaghan na hindi na ko kayo nomdum. O mga northern part of Cebu na lang. No? Northern part of Cebu. Musta naman dahil si Dr. Edwin Mingito sa Sugod, Cebu. Tumong ko siya magpasko dito. Si mag-asal ka na doon, ha? Si Honorable kanhim konsehal sa Compostela, Pipi Paradyang, Nalinda Paradyang, Arnold, si Kuni. Musta naman dito sa kabadyangan, mga naot nga, wanay baha diya, no? Okay, sa mga Uwano family, diya sa Mandawi, no? I do not know kung related ni sa mayor, pero Attorney Brian Uwano sa Toledo, musta? Og isa pa may lain akong igreta, mga taga Lawaan, Uno, Talisay City, mga Baraga family, Ernie, thank you very much Sir Ernie. Imong pagtabang na ko dito sa Bright Century Hardware, lipata miling-lili, nagdisod ko sa kong paliton, kaya ako sabot si suwat sa Panday. So, Gingging sa Limbot, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang, Nisa Munzur. Si mga Albero Kimpan o Barliso family sa abroad, ha? Musta naman mo diha sa abroad, ha? Naot nga nindot nyong Pasko diha, no? So going back to our sender, si Ramon. Punto medical, ang problema ni Ramon. Unang pangutana, ngano man nga anhim ang ko maglisod o ginhawa kung muhigda nako. Posible ka na kung sakit unsa man ka ni. Na ang kinimagong atong chest is na mga muscles, na mga muscles. Sumasa kung naibalan, kung panitag na kay dyspnea, medical term na sa maglisod o ginhawa, magtakilid kuno ka o gigda, ha? Magtakilid ka, dili kay mo flat ka sa imong likod para nga ang imong chest muscle maka lugar pag contract kapag mo ginhawa ka sa imong lungs, na unya kinahanglan nga with proper ventilation basin pud ang imong kwarto pod mon og wa puy air nga makasud, no? Maglisod ka ginhawa.
Posible nga naa kay gining gitawag nato og nocturnal dyspnea. Usa ni siya sa mga sleep problem, no? Ban gani ani mag-snoring, kusog kay mo hagok, maglisod di ginhawa. Pagkatanaw ka kamon og usa ka pulmonologist na para masuta kung naba sila finding, no? Magtakilid pa ginhawa, magtakilid dili kay flat sa imong likod, ha? Sunod nga pangutana, unsa man kay posibleng hinungdan ani? Wala man unta koy bisyo pero nganong naamang koy gipamati nga sama ani. Sige ka ni nako gunahuna sa problema. Posible ka na stress o hinungdan ani. Ya, unsa may madulot ang usa ka stress, daghang kayong madulot nga negative, daghang kayong mga psychosomatic signs and symptoms, usa na niya na ang maglisod ginhawa, sakit nga baga, labad ang ulo, unsa na lang diha tungod magsigunhaw na og mga negatibo. So, remember, walay tao nga walay problema mon. Bisag doktor ni Obra, daghang problema. Si Atty. Eileen Batan, daghang problema. So, depende na how we dance with the music, no? Ang problema ko no, gipaabot na sa kahitas-an nato dili sa pagsuway sa atong kahuyang, kundi pag-testing sa atong kaisog ug kusog nga mukig batok na yung mga problema sa kinabuhi, no? Ikanta na lang my way ng imong problema mo. Sunod ka pa ko tada, kinanglan bang mabacheck up yung ko? Yes, kinanglan kung mahimo lang, no? Na makasadaan bantayan sa may dool hospital dia, no? Ay, dakong hospital dia sa bantayan na dito sa isla, ha? Nakabalo doon mamudas Danau, no? Na may dakong provincial hospital dia. I'm not sure about Medellin. Naman po da, na ay dagang hospital dapat sa inyo. Makita kag usa ka pulmonologist, na kay lisod bang ginhawang imong concern. Kinahanglan gyud ka para maobserbahan, ma-laboratory workup, ma-x-ray, kung nabay makitang finding. Sunod na concern, unsa man ang mga butang nga kinahanglan akong likayan aron dili ko mo trigger akong gipamati karon. Duda ba sa mga pagkaon nga angay na kong likayan ug angay na kong kanon, dili ba pwede nga mo balik ko sa akong pagpangisda? Pwede naman ka mo balik sa mong pagpangisda, no? Man mo gibutang og pila ba ito edad na ni mo mon. Pero pwede na ka mabalik sa pagpangisda, mas mayog na kay partner para na kay istorya dito sa loud nga akong balikon, mas mayog yun nga magpa-check up ka usa ka adult pulmonologist. Bisag ordinary chest x-ray na makuha og wabay makita nga finding dia sa imong baga, no? So sa makausa pa balikon nako, magtakilid ka og higda. Kunya kinahanglan nga well ventilated ang imong room. Dili ba ingog maglisod-sud ang hangin kay usa man pud na. Okay? So hinaot nakasabot ka mon na sa imong sa akong gi-speaker nimo diha sa Daan Bantayan. Kining Daan Bantayan murag mainland man ni siya, no? Mainland sa Cebu province ang Bantayan katong isla. Naot na naka-recover na mo diha sa basig na stress lagi po ning natin mga natural catastrophes mahitabo, no? Okay, so once again mo, ako si Dr. Rene Obra, may naot nga na kay nakutlo nga pagtalunan sa Promolo Baser, dinay sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayo.